mihinay na ang bagyong Betty ug nahimo na kining usa ka severe tropical storm. Nasikpatan sa pag-asa ang mata sa bagyong Betty mga 505 kilometers sa northeast sa Itbayat, Batanes. Aduna lang kini gikusgon nga hangin nga moabot sa 110 kilometers per hour. Giisa ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes samtang ubang bahin sa Northern Luzon dilibkas na ang wind signals. Unyang hapon o baka karong gabi, posibleng mugawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Apan bisan pa man niini magpabilin gihapon uwanon ang pipila ka bahin sa nasod gumikan sa pagbira sa bagyong Betty sa hanging habagat. Karong buntaga gipaabot nga uwanon ang ubang bahin dinhi sa Central ug diha sa Eastern Visayas kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon kini karong hapon ug unyang gabi. Posibleng masinati usab ang kusog nga pag-uwan sa pipila ka mga lugar. Busa mga kapuso, kanunay nga mag-I am ready sa hulga sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta.